Aksyon Balita! City Accountant Torres miklaro sa bundle voucher nga gikan sa CSWD. Sa niaging adlaw mitungha sa hawanan sa Sagunia nga panglungsod, ang City Accountant sa Dakbayan sa Tanhay nga si Mr. Jose Filmer Torres kinsa giimbitar kini sa regular session sa City Council. Kahinumduman nga adunay isyu kalabot sa mga doble, triple nga mga pangalan sa listahan sa CSWD Dakbayan sa Tanhay. Aduna gani uban nagdoble ang pangalan o lain ang barangay. Gi-explicar ni Mr. Jose Filmer Torres sa nahitabo nining mga listahan nga nagdoble. Kipasabot ni Torres ang City Council kalabot nini sumala pa niya, igo na lang nagdawat sa mga dokumento nga gikan sa buhatan sa CSWD. Niingon dito nga ang DSWD through its designated social worker mao manggudjud ang determinar kung qualified ba ang maong applicant client, no? So may magdeterminar. So kung mo issue na gani na silang certificate of eligibility ang DSWD, bugat kayo na nga dokumento kay ila na nga mandate sa social worker sa DSWD, mandate na nila. Sumala pa ni Torres nga dili nila makwestiyon ang CSWD kay ang ilang trabaho sa City Accountant nga makumplito lang ang dokumento o walay sayop ila kining i-accommodate. Ang usa ka butang nga dili ma-question sa accountant, dili ma-question na sa accountant. Unsa may rule sa accountant ana? Ang rule sa accountant is ang maubang certificate of eligibility, pasubay sa maong memorandum circular, anabay naka-attach nga ID sa maong kliyente, nabay naka-attach nga barangay certification as to residency niya or certificate of indigency, no? Kung naaba siya ID, no? O kung kala siya nya genuine, walay mga alterations, walay mga erasures, no? Diya na taman ang trabaho sa accountant. Bahin karon sa isyo kalabot sa gibandol na ang mga voucher nga gipasa sa CSWD sa ilang buhatan sa accounting. Sumala pa ni Torres tungod sa kadaghan gibandol na lang kini sa taga CSWD. Wala man tay giingon nga unsay allowed, matter of system ra man na nila, no? Tungod sa kadagkan dili na gyud na nila matinagsa, so ibay bundles din na nila. Pero na joy uban na tong mga kaigsuunan, no, nga naara pud sila ga puyo diri sa duol. Ang sa ilang dokumento og ipasa sa mga buhatan mao kini ang gitawag og walk-in. It is practical for them nga kung mangayo sila financial assistance, sila mismo may gadala sa dokumento, no? Agikan sa DSWD, ngadto sa budget office, diri sa opisina sa accounting, ngadto sa treasurer's office, ngadto sa mayor, balik diri og adto na po sa treasurer's office para ma-release sa treasurer's office personally ngadto sa beneficiary. Sa rason siguro nga daghan ang ayuda nga ilang gihatagan og lagyo ang barangay og madugay pa kini pag-release sa treasurer's office. Matud pa ni accountant nga si Torres nga naay individual gani nga mo process, no? Pero katong mga uban nga lagyong barangay, no? So dili jud sila maka personally og ari diri, no? This mo ni say realidad, no? Kung ilan na silang paluapon diri niya, pila ra ka buok ang iyang pila ra ang kantidad iyang madawat, di ba? Magpliti sa balhabal, di ba? O nya dili pa din siya kasiguro diri. So well, that is only my analysis. Dili ko nag-ingon nga maudyo na siya. A part of the analysis na siya. Dugang usab ni Torres nga para niya adunay mga lagyo nga lugar nga dugay usab mga process sa tungod sa plitihan nga mahal usab ang habal-habal, unya gamay lang ila nga madawat gikan sa ayuda sa CSWD. No? Pero katong mga uban nga lagyong barangay, no? So dili jud sila maka personally og ari diri, no? This mo ni say realidad, no? Kung ilan na silang paluapon diri niya, pila ra ka buok ang iyang pila ra ang kantidad iyang madawat, di ba? Magpliti sa balhabal, di ba? O nya dili pa din siya kasiguro diri. So well, that is only my analysis. Dili ko nag-ingon nga maudyo na siya. Aksyon!